Okay, kita niyo unsa ni? Pansit. Puti kayo no, ni limpyo kayo. Kini pobre lagi ta no, masayang tag ilabay ni. Sobra ni sa giluto sa akong anak nga spaghetti. Okay, namalit sila spaghetti sauce kay kini hinatag min tawo ni sa ako ang agaw pag ari diri. Usa ni sayang gihatag luto unon. Nya wala mo maluto karon pag iluto na mo, nya may sauce good. Gipalitan pag sauce pero mao ni sobra kay tunga lang may lang giluto sayang no kini pobre kita masayang mata mulabay o gabaan tani ato lang ni himuong sudan ato ni pangitag pamaagi no nga mahimong sudan ni gisahon baka ni o unsaon ni sa gulag bulinaw. Kita tangi ninyo kung saya itong mahimo ani no. Okay, dengan salamat. Magsunod ni ana ta sa ato ang paghiwa sa panakot no. Ato nang sugdan ang ato ang imbento nga pag kaon o sudan nga salin sa nahurot nga spaghetti. Okay, mo ni ang gingon ako sa unahan nga spaghetti nga mahurot nila luto saya o ilabay kining pobre lagi ta alo usik ayo no. Mahal gunang spaghetti hinatag ni sa ako ang utron ko hinatag ni sa ako ang igagaw inahan ni Gasini atong Miss Universe may hisunan ang akong igagaw ang inahan. Okay, magisunan ako na lang isulti kaya musikat po gamay. Joke ito. Okay, dire sugo ta og luto mo ni kaha no atong iinit no atong ikapikapon og nainit na ba nakaisunan. Okay. Kani mantika niya social po ng mantika kay dili na basta-basta. Dili basta-basta. Kini public ang bugiro puto sa no. Wana kanula oil kuno hay na. Okay, musuway po ta kanula oil. Kan maka bawas makakuan kuno na kolesterol makapugong di mudako ang kolesterol na to. Okay na panakot mo nagpanakot akong hiwa gamay ra kay ni o sa gikan mo ko nagmapalpak di gansi no pero sure ko nga lami yun ni kay ano spaghetti mahal man na sa natural na pansit no. Okay, kumot pag yun puti pag yun kayo ako lang yun nauna nga lami yun ni. Okay, magisunan klaro yun yung lami kasi pag musaon pag kuan imagine no ang spaghetti nga kuan special guna mahal guna na pansit. Okay na na puti kayo no. Okay, ito nang gigisa ato kay kayon magsunan maluto siya so simple ning nga pagkaon atong gihimo ron pero mahal ang og paliton. Okay, kaning pansit ang dang spaghetti mahal man sa natural nga pansit yun nga atong tigluto no. Ato pa ato lang ning unprepared man ta nga pagkaluto ron man ta kay bawog maingon ini ato lang butang nag simple nga panakot no og subakan lagi itlog og tuyo sa payuban dia awan na asin tuyo lang og bitsin daog na ato ni sudan. Man ko ni hapon pamahaw na ato ni pohon tilawan na ato kung sa lami tuganan ta mo sa kalami ug maot manggaling tuganan po muna ko anis to goodness ta tuganin niyo aron di mahimong butbuton og inyong suwayan basin mo suway mo ba kay inyong yun nga unsay ko ka-honest mo sulti ninyo nga lami yun ining yun ani mong pansit no og lami pamamuman musulti ko ron og lami bagyod og di bagyod lami sultian mo lami ba og dili ba. Okay, magsunan na siya pangatog itlog baka natog itlog simple lang subak ani di gyud ingog karne kay og karne samot na tingali kalami og karne no kay lami ang spaghetti nga pansit nya karne pa ano gasinaw ba do ulimo kayo pumo kayo luto atong sigaan naluto na kay di madugay atong tilawan ug akong mong sultian unsay nahitabo sa akong niluto. Okay, magiging ano nawa sinaw kayo no. Okay, di puta ka basta-basta gluto ani ang atong mao ni atong gamiton kay mahal man po ning spaghetti gud. Okay, lawan na to no. Sigaan sa nato kay maluto gyud siya. Okay, luto na daan kay ilan naman lang di kuan pero
ang panakot mga mo mix siya o katong tuyo no. Okay. Pilawan na to. Yan ito sa pagpilaw no. Okay. Sultihan ta mo kung sa kalami. Balikon ko. Sultihan ta mo. Kalami di ay. Lami gyud tinuod. Ug daghang salamat sa pagtan-aw o pagpaminaw. Salamat ito ko. Bye.